Bumblebee, unsa pa? Bumblebee yellow ba? Naka-fraction man na siya. 1/2. 1/2 dilawan, 1/2. Oh, di ba? Oh, tama. 1/2 dilawan, 1/2 do. Dili ni dilawan. Hindi, partner, ito itong sige suot na ko itong last, itong black o red. So yun lang. Yun lang. So, favorite niya akong color nga. Oh, yan o. Dapat yun ang kailangan. Matumba, makorlo, may mahitabo. Nga na pat. Ha? Naanti sumpa na imong luan pat ba? Ito na lang dito ang wa na for loads ay. Dapat ka na silang ipang-color na? Ito mo? Eh, madap ko lang kailangan niya magpasok-pasok to sa counter. Okay na siya face. Ano na? Mana na? Gahit ba kayo? Good. Ika, gimana? Hi, may buntag. Good morning. Asa man ako ang kuan? Gidabad din ako. Ingon biya mo walay dalun diri. May entrance dis lang. Bimit! Al Smith! Stay! Wala di ko nagkuan kay wala ba nag-ingon biya mo nga dili na pwede magdalag. Salamat, Marshall! Kanya na lang pag-ulit mo. Sasakyanan na lang bayan. Salamat tayo. Masa, dito na lang ka sa car. Kami na'y bahala nimo. Kami na'y bahala nimo sa car. Sir! Hindi kwarta dala. Char! Salamat eh. Gibilin yun ako akong bag. Kay Gibilang bag yun. Ako yung bag imong gidala, buwang ka. tubig man ang nakaunod. Galon. Di anak man mo diri nga walay gastuhon di. Kampante ra pud. Mo kaya akong gift-post gani no, ingon wala lagi ay entrance dito, putay na pag-abot. Uy 50 sa daw kay para sa cottage. Uy entrance na 100. Nag-withdraw gani ko hapon gani og ay 700 para kuan kay basig na ko. Naningon biya mo nga walay gastuhon. Wala kunuhay. Basa naman akong sinina eh. Basa lagi akong sinina. Siyempre singot. Naligo ta. Ay gua sa gago uy. Basa mo ay siya grabe. Gua sa gago. Gua sa gago. Hapon mo dyan slide bullshit. Nara doon nga ani dere. Naman di hagdanan diri. Uy, mao siguro natong gibayaran. Gani mo. Kay gibuhatan nila hagdanan. Mao din ni siya ang gis guys. Kanina din na mabenta ko ang tuhod. Makirig naman akong tuhod. Tangina. Ginoo ko. Mahal ning bayad diri guys, 10 pesos. Ginoo ko. Tawa ni siya. Yawa na di na mo piko ako ang tuhod mo. Yawa mo di ay. Lahat kayo masig ka. Masa man. Kaya basi nakalimot. Basi nakalimot to transgender ba isa sa kanya guys. Not din ako asa una. Nahimo lag koan. Nahimot lang last vein. Kay napisa. Yep. Agay. Agay. Kaya mo gisundan basta week kaayo. Hulat. Uy, Marshall, week daw ka daw. Bang! Pasa man. Napasa man. Pagkali, maslay, diretso-diretso na ito tuwan niyo. Klaro ang luoy naguna dito. Uy, Marshall. Ay bisong. Gusto ko, Marshall. Hapit ko maslide. Mandamay jud kog maslide. Pwede naman sila mapiniin din. Inatukod din mo. Tiko. Anong gipadisod-disod na? Nagbayad pa jud migis. Gilisod-lisod na dahil gihapon. Naglisod-lisod. Sabi ko kumain na ng Jess. Diba? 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 Kami na naunta to nagbuhat og hagdanan dai diri. Ano ko do? Mga das-das man gihapon mi. Uy, naririnig ko na ang ano.
Ilog. Ko na yung 10 pesos. At dito sige katawa be. Makawi. Marshall, tingog po. Mura ba ka Koreano, Marshall? Dito, muna ka katong sa Chloe, gani katong katong dito nga, ano ba nga, cute man po to. Mga cute man ang mga Koreans. Cute po na no. Cute man. Ay, cute, uy. Sabi, isaag pa lang taanang ko. Mas friend banta Mars, cingguya. Nida. Nya anak te nida. Yawa man ay. Kuntuhod. Diri gyapon ta pasaka? Di na to no dayo. Dayo na mao na magkakapon ina. Bayo dito gyapon jis. Exit. Nga ba ni pagbalik ka to? Siyempre kay gigastuhan na ba nila ng hagdanan. May ako ba tayo? Mamay kung ano to ta. Unsa na po dai ni diri? Pause dali no. Dili ba unsay pangan? O ano wa? Entrance. Bitaw mo mo nakasuwat dito no. Entrance. Ito tama pud. Entrance diba? Yes. Bright oy. Mo man hinakuanan ni Jetron gabi oh. Pinag-isipan na ano pangalan para sa Ug nato si Jetron bu man kay tugko ano. Mga tig-il nag-anak na to diri oh. Anak na to diri nag-naog siguro. pero na Oh, kung napat to si Jetron uy diri. napingis ito siya kagabi eh. Hubog to siya kagabi eh. Wala to nabubog. Uy nahubog siya kay ano paghigda niya sa duyan nang hagok dayon. Katulugon na to siya, day. Katulugon naman to siya pag abot. Di ba siya kabalibad kay Leslie, no? Dali. Ano yung trigger? Hindi ako yung sabihaton at ang kuan ba? Kung daghan ka ito. Diba? Di ba nakashot pa yan? Raya sports. Uy! Kasi ang sports na mato dali. Kasi ang sports na mo adjust sa mga. Ang igit. Ay, RR, dami mong hanas. Gabi na dyan, mag-adjust na dyan pati ang nature ni mo. Wow! Ano ito niya? Saka na po tayo balik. 10 pesos? Kailangan na dyan dahil mo dungag pag-gising. Ano, kung expired na ito kang gibay. Expired ng MD. Isa? Ano? Ay, putang ina. Ano? Saan ka? Ang! Good! Pero na mo gamitan pa ka Jollibee ni mo padlupad na. Taam po! Guys, ano ka? Please like kayo guys, so dapat magtiniil. Ito? Mabukay ka mo, di ka. Kuan ba, di ka guni. Uy, uy, ayaw pag ano, katawa, bi mo. Uy, laing kayo, Mitch. Katawa na lang yun na, yun nagpugni. Maksud gibulagan jud ay kami. Ang baba ni Mitch pag mabuyagan. Di actually man nabuyagan na mama. Mong na siya. Ano, yawa nga yung putol. Yawa, di na ko ba itong Jis? Putol ang galit. Alay jer, gamitin jer. Nanong putol mo italan, Dres. Wala nito. Look, Julia, uy, GoPro dyan ni Day. Ay, GoPro dyan ni Day, buhay ni Day. Ayun sa Day ha, ako sa. Pwede na putol na eh. Yawa na dyan. Mana ni siya? Wala ang Jis, yun. Wala po, putol na pod. Ano sila tama siya? Ay nagbahin-bahin pa pud ta gunit. Uy, ayaw mo iba. Siya! Putol na mo tayo nakagulitanan. Ano na itong gibayran? Kulang inyong gibaya dulugi sa. Wala na naurot na piso wifi.
Uupo na yan. Gahi kaya kung mga kauban guys, oh. Patay. Nga na ha, kaya basig mga ano napod ko diri. Dapat ko dito. Yeah. Dako sa tinas, oh. Asa? Ara, oh. Tinas na. Ina. Char lang. Ambito. Ikuan kay RR. Sa kaumnida. Kabalo ba mo nga naka 11 minutes na ta dito? Patrick. Hamburg nakagaon lang ba? Tama ba ni atong gipangagian? Ha? Siguro mo. Guys, murag na naman sa Mount ano. Naku eh! Saka ko ba yata? Yo. Wala na, eliminated na mo. Di mo pang sweet game. Pang squid ball lang mo kay maligid naman. Pag mga ligo dire magbasa na punta. Wala at spring. Seryoso? Balik na kita. Kira mo? Kira mo guys? Okay kayo? Wala short katanan pasaka. Lala. Grabe na kung magbaha, diwi. Oo, naka 15 minutes siya.
Pinamilom na siya, oh. Required daw mo gunit diri. Required mo gunit diri. Basta kayo, baha din ha? Huwag ano mo? Wala dito sa daganan. Paalam lang siya. Wala dito tayo makuanan, Ar. Paalam lang dito. Sabay sa daloy na lang. Tapos ano lang, doon ka dapat buwan. Kung makuan lang ka, maparo ka sa bato, di. May rest eh. Oo, hindi lang din. Hindi ka lang kalito sa barangay ko rin. Ano ka dito? Mamanda akong tubig. Ah, gili. Oh, nice tayo. Look, look. Tara. Wow. Ay, dapat kasi itong blakaman dahil. Pwede mo. Asa ito niya agis upuan? Mars, saan naman itong giagian, Mars? Oops. Oh my God, to. Ito, asa pa ta sunod? Sa Mount Apo na yun, ani? Oh, siguro pa. Ah, as in? Kasaka na di ka? Saka na. Sugod na tawa na lagi. Sugod lagi ka. Asa ba yung pako? Gamit yung pako ba? Ulat! Yan na. Huwag ka nang taas ang water level. Wala po kita din ni apaw. Uy, kuhan! Magbuko, magbuko ka ni. Magbuko ka ni experience. Uy, bakit nakato na ni?
Wala na sa tamo. Bibitin ko. Si Candida. Kuya, madali na. Putang ina ko te. Okay, go. Naligi ako pagpabalik. Kaya? Mag-ana na lang stay. Lalo na. Yawa, wala. Papa, gwapo naman dali. Lalim na dire dyan? Ha? Lalim na dire? Dili na ta? Uy, dili na ta? Iuna ko ha? Wow! Hoy, Buti ki ma'am. Ano dito dyan? Politiko! ha, kayawang. Dito ka! Ano na tao? Ano tao? Mura magbili. Oh! Tawa na din. Dangog pinatya. Uy, Sa taas. Ay, pag-una-una aroy. Mars, alsaha ko Mars, be. Kabulan ko na kansawan. Ikaw mo? Ano commercial B? Thank you, Mars. Kani, lalong na na siya itself. Lalim mo na. Ay, luso na ka. Luso na. It's baked. Sige, paunahon nato si Mars. Wala ko na makita para makaabi ha. Ay, gusto mo na hutsing. Hey, para-paraan. Pagurit mo na. Yung kumay ko! Pagurit, pinagod. Hoy, para-paraan. Ha? Nag-video ka? Ya, mag-flashlight di ay. Oo, nana na sa akong content. Isa na na. Wala daw kay buhaton for a month. Ay, mga kulay, joy! Picture mi diha, Mars. Picture mi. O kuya, yan, oy! Anya na pa picture ta. Be, pasabi. Ay, mga bumbo. Ada. Ilisan nimo. Wow! Ayun, lagi-tagi. Ay, wagan pa dali. Ay, grabe. Kasi nag-giting dali ba, no? Mars, naibitin din Mars. Hindi tayo daw kita. Oh, Mars, pasa. Dito naman tadaan. Picture. Wow, ang area. Area of responsibility, ana. Pwede ka dito, Mark. Oh! Ah, sanding. Oh, ana. Gitu hit niya padayo ba? Okay kayo? Ganiti sana Mars, diha sana sa imo. Ito pa, last na. O tanaw kay mo angle siya. Da. Diha lang na sa. Ay, ambe be. Dili gamay ra yang bag. Yung pinaasa ka lang. Ang duha. Okay pa silang duha. Pangitan ng lawas. Ito pa, ma'am. Isa pa.
tanawa kung lakangan. Wow. Murag ano po tano 20 minutes? Almost. Nandito tayo sa ulo na ito waterfall. So, aha man ni agi sikuan niya di mabasa. Ani ambak sa dito. Dili ka ni ambak? Good, good. Kaya? Oh. Kaya? Oh, nice kayo. Nandito ka no? Siglas adlaw? Picture mas. Ang picturean. Ah, dire. Mara niya mag-ito diri guys. Kami